Alas 4:41 di apoy ng snatch og cellphone na dakpan kinis Move It Rider dinakpan gi-turn over dito sa barangay di Reports Benji Talisik. XFM Police Report. Police Report. Daghang salamat sa mga bata nga nahibos sa mga kabaranggayan sa Cebu City de usa ka snatcher og cellphone wa na masiler sa Move It Rider kay nagkuptan og sa barangay sa Baglos gitugyan nahitabo ni ang pagpang-snatch pasado alas 9 karong buntag lang Abril 20, 2026 dinha sa mga Encarnacion Street sakop sa nasgutang barangay. Mao dinhi sa Baglos Barangay Captain Kit Newell Kien Wenceslao nga ang biktima usa ka babae 19 anyos usa ka estudyante sa Southwestern University nga nahimutang usab sa maong barangay samtang ang suspect ilhan nga sa angka nga si Jayjay nga taga MVL Street sakop sa barangay Guadalupe ning atong dagbayan usa ka cellphone nga gipanagyan sa maong biktima ang gisignit dinhi maong nga kamutan manilang gani nga dunay taga movie trader nga nakakita mao nigugod og binagop sa kawatan og gitugyan sa barangay ang cellphone nabawi sa maong biktima sa pagkampisal sa suspect ngadto na sa barangay din giwan ko nini nga nahimo nini ang pagpangawat tungod kay madto pa sa kawadon nabili sa sukal maong wa na kwarta nakahunhon na lang nga mga wata ang suspect karon gitugyan na sa barangay ngadto na sa Abiliana Police Station 2 samtang ang sa tawag katubang ini og kasong pagpangawat. Report sa barangay sa Baglos katong pagalimot gyapon sa paghaplas gito na sa Santon Balawel magkatabag ini labi na katong mga pamaos kalawasan sa Balawel hinimo sa Yasto Incorporated mabalit sa pamamasag botika sa lugar ala sa Pilipino para sa Pilipinas yung katropa Benji Talisik XFM News. XFM Report.